Hi guys, may gabi. So ngayon guys, Muna may butulan ako biya. adobo ta og dabong. Unsa man na? Pas. Nya. Nana guys, na kuan na ni daw mananig kumot nya natay bisita dani. Wala akong sinilas guys. Unsa man ya nganong kusog man kay niya? Dili nakuha kaya wait. Ay gabit ay. Dahil Daw gipalitan man yati maya-maya og sardinas, sargol sa kuan guys. sargo na sargo. Sagol sa among adobo nga dabong. Abi ko man to dinhi siya maniapan. Abri pa niya di paliog yan eh. Isipin kan mura. Ha? Si open kan. Ablihi payog, ablihi palihog, ablihi payuhog. Ya may gipalitan og kuan guys. Abi man ako dinito maniapon. Pero amo to siyang sanlan kay basta hindi mo butora to kay nag-upload pa siya. Hinay daw ang signal dani man. Pero sa ako, kusog sa ako man. Kuan mo ni guys, duha. Duha ni kaskuan na ni Globe o PLDT. Mapa ko nakaligo guys. Kaya mo pa ko na maglaba. Ligo ta karon mahuman para ni kasikaso. Kaya mantingan na itong isaw na What's up? Igutom na ang bisita nga pala hubog. May nood man lagi dayan lagi. Maninood ko na dayan. Maninood ko na dayan guys. Joke ramang good na. So ato nang butangan og mantika guys. Wala to lang imang uwil na, 20 di bali 8 lang 1/4 lang. Ilan? Tala dito lang ni kuan bitaw, 35. Sabi nga prediction niya wa. Kita namang bulkan. 28 ra ba di ay? Manti ka na, butang eh. Tangan na. Si Abril karon natong kusinero guys. Bantay lang di mo na lamion pagluto. Ako pasad. Ako na good na eh. Lagi. Basi hinubugan po niyo pagtimpla na ha. Sa pito tani mo ni dadto buyo. Kay aron dili siya magsangit-sangit ba? Diba mukhaan ka nga kanang Kalimot. pati, Ha? plastic, tilapan mo mailis ha. Magunitan niya na. Nang nahulog man na. Asa? Nang nahulog man niya gisabit man niya tos kahoyo. Shit. Ambot ba kisa boy nag Ini manana niya. Yapil ra ba dani ni Kintoy pag kuan ang kuan sa lugay nga kawayan. Ang kulang man di, apin mo salog. Raw na ni karon ang kawayan guys. Pwede na sudanon. Pwede isalog, pwede dingding. Raw na ni karon. Ganyan talaga ang buhay. Ate man na daya kay kaligo ko. Weather lang. Ano yan taklob ni si Alan guys, ug silang lang wala pa kay nag-overtime si Alan alauna pa daw to taman. ya wala. Daw na? Di pa ka makasaban na karon eh. Buntagan pa to gulay. Makakuha pa ito kayo ng buwan eh. Di pa man sa Di pa makasaban ka lawan. Mamuli. kinay ka sa banse kay Pakakuha yan, dabong may gidala. Oy, magyapon. Kaya nga no, madingding mo ng dabong. dagan man, latras man. Ako bisa maglutog dabong kay okay na din na buto nagkinat pa. Alam mo na, ingat na pa ka. Ha? Nay, gumutan na kasi nay. Yes. Wala na. Dota bitin, dota tuyo, dota uwil. Kumutan din na siya. Masimo, kagkuha na ng purgan yung ganyan. Grabe sa di mo ihurot ang bitsin. Dota uwil. Ay hurot ina bitsin niya, gamay naman ang naya. Ya butay sipray. Ay, i-fried maganin na mo dito sa bukid nun taon na. May kasudan la doy-doy sa una ito bukid nun. Lami ka na i-fry da. Mura nag-fried chicken. Tayo, kuan, harina para lapot. Cornstarch. Nakaugas? Ikaw na sa mag-vlog oh, kay pang Get kaligo me ko. money. Ako na kaligo kay. Hapunan ko paglaba. Nagadinan ta pagkuan guys. Pagpanglaba. Kami, para di ka mag-give me money. Trabaho ay doy. Unsa man trabaho doy la?
Bulingon na or soto man mugma. Soto para na niya guys tanan niya gibitay. Guys, nakaluto na si April. So, muna atong sudan karon guys. Sige na. Panyapo na. Nagkukasukas man ni si Buyet. Hala! Ako yan ako kaon kaya nagkape ko. Baka na! May kaligos ako. Pagkapasa sa dito sa dali sa makapasa anak. Messenger na yung anak sin. Wala man ki. Kalainan. Ma, Ang sinasabi ko tulad dito, may inahanap mo. karon ang mga gamit natin po kay karon ra kay ugma nga, bisig ugma. Yapon da. Tungtong ah, ay umbog naman tungtong ah. Isplak na, laway ka na dito. Pero ito, naginuma sila dito gyapon na isang karon. Kamu beli mo diyan bawa naman kadiya pag ato na mo dito naman kadiya. Ini ha. O man lagi ka na taon doy. Aga. Doy, parani ko mo yabi din. Motor. Eh lula, sipon. Bali na ina ko sinda ni Doy. Basi mo yabi. Ah, dito ko sana. Tara ka lula kay. Ang gamit ki. Basi mo yabi. Ang yabi lagi. Yabi pula ang lula ko. Gamit. Senior bi og matek. Nag-charge man kay kuno ko ina 20. Tek kung ano na nang. Senior bi og ma. Ay katugay ako nakita. Dako mo kayo. Ano raw? Pero, Aman na pet. Baw. Para sa opsyon. Di ba lang muriya man mo papa? Basin. kung paligid sa ano? Ito, isat man sa cellphone ni Aning. Nakaman to anak, kung ito akong liso si Pusa na wala ay nato na. Ayun paano. Hindi mo magkaroon ako boy. Ay bilbil ka rin. Oh, namuto ko ko mga lorang. Ini pula. Bungo man siya dito lang. Ah, tubig na. Nadili ang bisa lakaw kay inay mo uban ano pa bika dito. Ay dala ko tababaw. Inject. Ha? Dili ang bika uban kay kato pa. Kadlok. Wadi mo uban pa. Ang kadlok. Karang wadi mo uban biin na labi basig bari kam ka uli. Ano nga? Dili kay halang. Dili kay halang. Kay kaon ko na karon sa kay rin. Dagan ko na kay rin. Ikaw. Kana ako ang tono brown mo. Ah, brown. Ano kay kana brown puti ako kay bapo ko. Kan wala tulo na. Aw, kana nang tulo ako. Ako dili ako lang sumingkong. Ikaw. Alit me, aw meng. Taming tak. Bus na masap na imong bingkong ah. Patayin ni tubig o butang sa press. Butang sa lan. Lapa ini uling dia diha wala na buat. Pay, ma'am, di mo kadam. Na kanya. Man na, dali ko busog lagi karon. Mo na magdayan bay. Basta na. Basta ni utan. Dali. So ang ban kayo sa Basta ni utan kay dili ta kabusog. Ondoy. Ako na happy ko nga nagdaram siya kita. Ikaw gata. Na. Ang biskuit. Kaya nagpalit na ng sabon sa. Ang biskuit.
Ama, naging biskwit. Sas, pakisalingan. Hindi ko pa lang yan. Hulot ni, buy-buy. Ito, giurot, buy-buy. Tukada, ginis may medyo. May laban niya. Itong nalabig laban niya. Sunod na kaliro din. Ako nakapangawag sa anay. Hi guys, good morning. So ngayon guys, manilig tagsilong. Ha? Asa? Ilalom? Dili mo? Namay dako dia. Nawala. Loh. Ari ka to. Moda kili dia. Nawa. Dane. Betul, bari Ronald. Wala kami kaya na ugagay. Patay ni nga kurma. Ang sayote? Oh, Na naman? patay ni. Manalubong. Ini may mugam mo to. Ito ba ko saan ka buyong? Paso. Ayaw kami sa silong kay intas na palit kadaghan. Oh, ito ubos mo ko aron. Kay gagmay para niya. Mari to si Ate Ronda.
Gamar tong halayan guys, kaya nabugto tong halayan. Nahalay na na guys, daw ato na ng pambuklason niya kay naapa sa dadto. Ato rin ang bukalon kung mauga na ng hinangar kay hapit na siya mauga. Paniligtag silong guys. Itong silong ko gisabutan unta ka panilig hapon. Kaya naglabadami ko hapon guys. Ako na ka panilig hapon. Mapasag ko na naman og edit sa video ni mama. Di pa gid kakuan kay na full storage man nasa man iyang. Na full storage ang iyang cellphone. May pagbinira ni muna latan sa gawas boy karon dagko nga kahoy mga bugha. Ay masunod. Dali na sa gawas lagi. Karon dili sayang nang kahoy diyan nga gagmay.
ta sa akong mahaling guys. Suki sounds.